Ang paghingalan og bugo ni Hesus sa iyang mga tinun-an, sakit-sakit baya to dawaton kay lisod na nganlan kag bugo eh. Lingya imong tupad ina nakasuway na kang ginganlan kag bugo. Ako, elementary pa ko, ilang angga nako, ilang bugal-bugal nako kay Siano bugo, dakog o way sod. Kay magsige man lang kog kasero. Igsa mi og addition 1 to 100, zero lang yapon ko. Elementary, pero pag high school na nako, ilan akong tawgon og ubod ng talino. Eh, sige naman sa kog ka-honor. Lisod na nganlan kag bugo eh. Ano? Pero unsa may hinungdan nga ginganlan sila bugo ni Hesus? Tungod kay matod pa ni Hesus, naa man ta mo'y mata, wa mo kakita. Naa man ta mo'y dunggan, wa mo kadungog. Sa daghan na kay gibuhat si Hesus nga katingalahan og milagro nga nagpakita nga gamhanan gid siya, nga nothing is impossible with him. Unya, niingon lang gyapon ang mga apostoles, "Ah, iya tang gipadungog-dungogan kay wa ta kadagpan." Mura bag niingon si Jesus ba nga, wa man ko magsalig anang suplayan ko ninyo og pan nga daghan kay makapahimo man kog daghang pan. Nya kamo sad, musulti gani ko, nakadungog naman mo sa akong pagtulunan, sabta ninyo ang akong gisulti, dili sa tawhanon nga pagsabot, kung dili gamitan ninyo ang Diyosnong kaalam, kanang gitawag og wisdom. Og unsa may hinungdan, usas mga meanings pag-ingon ni Hesus, "Pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo og ni Herodes"? Pasumbingay kini, mga igsoon. Unsa man ang pagpatubo? Kanang pagpatubo, igpapatubo og pan ba, unsa may iya nang si tawag ana, kanang unsay iyang gahom? Ang jutay nga patubo sa pan makapatubo sa gimasa nga harina, makapalambo ba, makapalambo, makapa-inspire, makapa-move into action ana mo na siya patubo. Nge ingna imong tupad, unsay rason nga sige man gyud kag simba? Pangutan ba na unsa may rason nga nagsige gyud kag simba? Oh, kanang rason nga magsige kag simba mao nay igpapatubo, mao nay nakapatubo nimo, mao nay nakapadasig nimo. Unsa man say rason nga nagsige man jud kag color anang imong buhok? Sige man kag badlis anang imong kilay. Ang rason ana mao nay nakapadasig nimo. Wa gud ka gud kapuya kada adlaw, sige jud kag retoke anang imong naong, kahasol ana. Unsa man say hinungdan nga gasige man kag trabaho? Ana. Nya mangutana sa ta, "Pader, unsa man say hinungdan sige man jud kag misa?" Unsa may nakapatubo nimo, nakapadasig nimo ana? Ingon pare, kolekta. Unsa man say hinungdan nga ngato mga politicians, bisag tiguang na kaayo, kapila na diha nang gungis na lang diha sa ilang pagsigig balik-balik anang paglingkod sa atong gobyerno, wa man gyud pul-i, makig-away pa man, makigkamatay pa man, unsa may nakapadasig nila? Ambot lang. Wa pul-i, matiguang na kayo, lisod dagig lakaw. Politika lang gyapon gisgutan. Nay uban nag-wheelchair na, sige lang gyapon anang yuta, siging kaso anang yuta, ga wheelchair na, hapit na di nakalakaw. Kaso lang gyapon, makigkamatay lang gyapon ngadto sa husgado. Unsa may nakapadasig nimo ana? I-check nato basin. Ang nakapadasig nato mao ang gitudlo sa mga Pariseo og ni Herodes. Ug unsa may gitudlo sa mga Pariseo og ni Herodes? Nga mao say gitudlo sa kalibutan nato karon. Unsa man? Garbo. Pride. Pride. Diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may atong gitubag? Bulahan ang tao nga imong tudluan, o Ginoo. Ah, nindota de. Lingi ako na imong tupad. Ina kinsay nagtudlo nimo nga mopalit kag slot? Ingna. Siano? Dili oy. Wa na'y kapuslanan. Kinahanglan gyud nga ang nagtudlo nimo siguruan gyud ang Ginoo. Pasabot, sige kag palit og slot kay gidasig kas Ginoo. Pangutan-a sa ko, "Pader, nganong sige man gyud kag baligyag slot?" Pangutan ako. Kay gustos Ginoo nga manindot ang atong parokya o ang atong simbahan. Nya kamong mopalit og slot, kamo maoy nagtuman sa gitudlo sa Ginoo. Kamong wa mamalit, mga gitudluan mo sa mga Pariseo og ni Herodes. Nagsunod mo sa mga Pariseo og ni Herodes, mga dao, mga pagarbuhon. Gusto yun nga ang inyong salapi, kutob lagi sa inyong pagpagarbo sa inyong kaugalingon, dili para sa uban. Mauna, sa ato rong mga politicians, sa mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group, kinsa Manila ang tan-aw ninyo gitudluan sa mga Pariseo og ni Herodes? Secret. Kana bang garbo gyud ba? Garbo gyud mo'y nagpatigbabaw. Nya kini ra bang garbo, mga igsuon, gitawag man ni siya ang prinsipe or amahan sa tanang sala. The prince of all sins. Di ba doon naman tay seven capital sins? Ang nag-una diha, pride. Nya kung gusto natong buntogon, maminaw sa tas gitudlo sa Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa, niingon diri, bulahan ang tao nga mobarog taliwala sa mga pagsulay, kay sa iyang pagdaog sa mga pagsulay makadawat siya sa kinabuhi, ang ganti nga gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. Ug unsa may atong gugmas Ginoo? Mao ang pagsunod sa iyang pagpaubos. Di ba si Kristo, matud pa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Bugua sa nako ning Bible. Philippians ba na? Oh, Pilipos nga niingon si San Pablo, bisan siya Dios, iyang gihubo ang iyang pagka-Dios ug nagpaubos siya sa magtao. Nahimo siyang tao ug nisulob isip, murag ingon aning pagkasulti ba, pero di gini exactly mao. Gisulob niya ang pagka sulugoon, pagkaulipon, ug nagmasinugtanon siya hangtod sa kamatayon sa krus. Ingon ana ang pagpaubos sa Ginoo, ni anhi siya aron mahimong tao ug nagantos ug nagpakamatay para nato. Pasabot, ang gitudlo din ni Kristo nato, mga igsuon, mao ang pagpaubos. Nya ang pagpaubos kanang humility, gitawag sa na siya the queen of all virtues. Ang inahan sa tanang mga maayong hiyas. Eh, lain na sang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, proud or gitudlo as pride. Sige, lingi ah, lingi ah. Ingna, andam kang muantos para nako. Ingna, andam kang muantos para nako. Oh. Sa mga grupo ron, sa mga politicians, Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group, kinsa Manila ang nagpakita nga anda mo antos para sa Pilipinas? Secret. Oh. Kana mo'y atong pamalandungon. Dili ta mo suporta ang mga tao nga dili mo antos para sa Pilipinas o sa mga Filipinos. Ug unsa may mga timailhan sa mga taong andam mo antos para sa Pilipinas, naa sila'y transparency and accountability. Di sila mahadlok nga susihon ang ilang kinabuhi, di sad sila mo mahadlok nga mo pakita sa kamatuoran. Pero kanang mga bakakon kaayo, siging tabon-tabon sa ilang mga bati nga binuhatan, di na nato suportahan. Oh, karon lang kaning gibuhat ron sa atong present nga mga kuan officials gobyerno, elected og appointed, maka ingon ta nga mura magwa nay transparency og accountability. Mao bitaw tong daghan kay mga rallies nga nahitabo para man tos accountability og transparency unta sa atong gobyerno, pero wa gyud. Ha, tanawa karon, maghimo na sad silag impeachment. Unsa may ilang gisigihag focus aning impeachment nila para sa Vice President? Ang 125 million nga confidential fund. 125 million. Pero naay giprobe na gina, gikommentaryuhan, gi-express, gisulti sa mga daghan kaayong mga reliable sources nga naay trillions nga nawa gikan sa atong panudlanan, wa gyud subaya, labi na gid ng confidential fund. Trilyon na, naay billions nga nangawa sa atong mga unprogrammed fund, wa subaya. Siging subay anang 125 million. Unsa ba ng klasihas mga opisyal sa atong nasod? Gusto sila nga ang kana ra yung puling, ang puling mao ra gyud ilang pangitaon, ang troso dili nila kuhaon. Matud pa ni Kristo, sige mong daginot anang puling sa inyong isig katawo, ang troso sa inyong mata wa ninyo kuhaa, mga tigpakaron ingnon kamo. Nya nganong ang confidential fund raman sa Vice Presidente mao'y sigihag duki-duki? Kadaghang na ay confidential fund, sobra 500 offices, labi na gyud ang Office of the President, wa man sad nila susiha kung unsa say nahitabo sa ilang confidential fund, maayo bang pagkagamit. Gani ang resulta sa finding sa COA sa Office of the Vice President na amay unmodified nga findings, nindot man na, nakapasar man. Pasabot ang COA, ang ato yung department nga mao gyud mo audit sa mga government offices, ni deklarar na nga way anomalya sa paggamit sa mga pundo nga gihatag sa Office of the Vice President. Pero ang atong Congress magsige gyud paningkamot nga ibalik gyud ang impeachment. Ug unsa may dungog sa atong Congress karon? Gitawag og House of, dili na House of Representatives, giangkon sa na sa pipila ka mga congressmen nga sila ginganlan na og House of Crocs, House of Crocodiles. Daghan kayong naikaso nila sa corruption, graft and corruption. Sila mao'y bantugan nga naghimo aning graft and corruption, pero sila sad mao kunohay in charge nga tigbantay sa atong pundo sa atong nasod. Pero sila sad ang gi-accuse nga very corrupt. Diha sa inyong balay, kinsay inyong piyalan sa kwarta para sa inyong pamilya, or diha sa kompanya, kinsay inyong piyalan og kwarta, kanang kawatan o kanang kasaligan? Ang kasaligan. Pero karon ang naas atong tigbantay sa kwarta nga mao ang House of Representatives, gitawag nag House of Crooks. Naa na sa social media ang mga pipila ka mga congressman nagsulti ana, gipang suspenso na gani ang nagsulti ana, gipang kiha na gani ang gisulti ana, pero wa lang gyapon sila'y pagpakabana, nagpakabungol, nagpakabuta nga matod pa ni Hesus, naa man ta mo'y mata, di mo kakita, naa man ta mo'y dunggan, di mo kadungog. Sige gani silang tan-aw ana mga rating, ana mga unsay tawag ana, trust rating sa pananguban, approval rating, nangabagsak naman sila sa rating, negative na ganing uban, wa gyud susiha. Nya nia hinuoy positive kaayog rating, na mayagpag sa kataas og rating, mao hinuoy i-impeach. Unsa maning klasiha sa mga tao? Tinudluan sa igpapatubog pan sa mga Pariseo og ni Herodes. Garbo. Ang garbo, mga igsuon, makapabuta na nato. Makapabungol na nato. Makapaamang na nato. Makapakrippled, makapapungkol pagay na nato. O, tanawan ng taong garbuhon, mukuot bago nas pitaka para muhog sa kolekta. Oy, gabagtok lang naong na. Ana ang mga naong anay. Oh, makadungog ba nag-imong ingnon nga naatay slot ha, palitan ni ninyo. Oh, na lang naong na. Ana, bitaw na sila. Kanus-a na sila mulihok, kung para na silang kaugalingon. Kung para na silang kaugalingon, hala, paningkamot, di na hapit matog. Pero para sa uban, na, maingon sila, ha, ala mo na, kanya-kanya ta. Mao na sila. Ang yawan sa may mahitabo. Matod pa sa atong unang pagbasa, minahal kong mga igsoon, ayaw kamo palimbong ang tanang maayo og hingpit nga gasa nagagikan sa langit. Dili gayod siya mausab. Tanawa, dili gyud mausab. Pasabot, ang mga taong gitudluan sa Ginoo dili mag-usab-usab sa ilang desisyon. Karon sa atong mga politician, sa mga Marcos, sa Duterte o sa Pinklawan, kinsa nila ang duna gyud baruganan? Kanang dili mag-usab-usab ba, dili balimbing, dili magpaling-paling. Na kaniadto imong ginganlag kawatan, karon di nakakahinga niyag kawatan. Kaniadto imong ginganlan og never again, nya karon gasige na mog kuyog-kuyog. Mao na sila yung mga tao nga mga crocodile. Ato na nang isalikway. Kanang mga tao nga bisan paglutuson, bisan pag daog-daogon, pero nagpabiling nagbarog sa ilang gibarugan nga baruganan, mao nay tinudluan sa Ginoo, dili mag-usab-usab. Si Santiago Apostol, ang mga apostoles, si San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz ug uban pang mga santos, wa mausab bisan paggipatay pinaagig martyrdom. Sige. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna, wa ka magsigig usab sa imong naong. Ingna ba? Na wa ka magsigig usab anang imong naong. Kay magsigig ikag usab-usab anang imong naong, hastang imong baruganan ga usab-usab sad. Kay dili na tinuod ang imong gibarugan. Ug unsa may mahitabo aning gasigig usab-usab? Kanang gasunod sa tambag sa dautan. Ah, tanawa diri ay. Unsa ning giingon diri? Apan moabot ang tentasyon kung ang tao ganuyon o hayloon sa dautan niyang tinguha. Na mo na ha. Unya ang iyang daotang tinguha manamkon. Sus, manganak pagidi ay. Mo na ron nanganak na ron sila, daghan na. Daghan na kay na ron sila, malita-malita ng kwarta karon nanganak na. Manamkon og manganak og sala. Awa ha? Kani ding atong garbo, kaning atong pagka self-centered, manganak da inig sala og inig kahingkod na sa sala, manganak kini og kamatayon. Kamatayon. Ang ato intawong dungog sa Pilipinas namatay na. Gitawag na taog the most corrupt country sa ato mga silingang nasod. Ang atong mga OFW, daghan na nila nga insultuhon sa ilang mga amo o sa ilang mga kauban. "Ah, your country is very corrupt. Your leaders are very corrupt." Luoy kay sila. Dili na nila ikapagarbo ang atong nasod. Inigingon, "From what country?" May una, "Philippines." Di na kaingon ba? "From Philippines, the Pearl of the Orient." "Ah, wow, your country is very nice. I really wish to be in your country." Kanindot unta ana, pero karon hadlok na mga turista. We lose mga 2 million kuno nga mga tourist for this year nga kaniadto maganhian. Ngano man, hadlok na sila sa atong country. Kaluoy. Namatay na. Tungod ni sa sala, corruption. Unsa pa, drug addiction. Unsa pa, kaning political conflicts. Way kalinaw, kagubot ra mao na magbantay ta sa igpapatubo og pan ni Herodes. Unsaon man nato pagbuntog, palit ra gyud slot. Sige ra gyud palit og slot. Ayaw kawili ana imong kwarta, palit gyud slot. Ana. Tanawa, di ba mag-anam gyud kalipay imong kinabuhi? Kana bitaw magsigpangayo na kog kwarta, moingon ra gyud ko pagkabugo gyud ninyo. Kapila na gyud ko gasigig sulti. Kung gusto mong mudaghan inyong kwarta, panghatag og kwarta, ayaw pagsigpangayo. Panghatag. I-share ang imong mga tulo ka T's. Unsa na? Time, talent, treasure. Kay wa pa gyud ko'y nailhan nga mga tao nga kusog kay manghatag nga nagkalisod sa ilang kinabuhi. Nag-andam gyud hinuog kaasinso. Pangita mo'g taong kusog kay manghatag nga nagkalisod sa kinabuhi. Sige. Na? Kana gyud manghatag gyud ba? Mualagad gyud nga way reklamo. Naa diay. Sige, presentahe ko. Ingka si San Roque diay, Father, nagkalisod diay ito, nahimo maging santos. Si St. Francis of Assisi diay, nagkalisod diay ito, porting ito panghatag, nahimo maganing santos, wa ito magkalisod. Kana bang akong pasabot ba nga nagsigig pangayo kay, "Oh, lisod kay ko, lisod kay ko, lisod kay ko, luoy kay mi, luoy kay mi." Kana siya, bunga na sa imong sala nga naingon ka ana, di man ka manghatag, daw man ka, nya malimbungon pa gyud. Nagsige man kag himog sala, ni bunga na na sa imong kamatayon, kamatayon sa imong dungog, kamatayon sa imong maayong kaugmaon, kamatayon sa imong relasyon, kamatayon sa imong kabalaan.